Sudungong kaanyag nga padulong unta mabati mo unya isinggit idalit ning awit sa pinalanggang subo kuyog ta manghupong ta karon ang pagpakabana ubanta sa kausaban sugdan na nato karon walay usang nga mabiyaan kay magtag-usang may dakong gahom ubanta sa kausaban subo ubanta sa kausaban kauswagan pero ay mahitabo sa tapulan o banaan busa bangon og bakod kung busa ang imong sakop bisdak walay biya ay bayanihan kinibay ang kahimsog sa batang subuanon atong unahon magtanom og mga kahoy alang sa kaugmaon kun way tubig way buhi ang kadubigan kinabuhi makabalay ang kabos gusto ng pagantos hanggang sa paglaom karon yeah. Ubanta sa kausaban sugdan na nato karon walay usang mabiyaan kay matag-usa may dakong gahom ubanta sa kausaban sugdan na nato karon walay usang mabiyaan kay matag-usa may dakong gahom ubanta sa kausaban ubanta sa kausaban mag-ubanta sa kausaban. Mayong hapon sa tanan o mayong adlaw. Welcome na pud sa tuwang programang Pinili sa Gugma. Adlaw karong Lunes, Oktubre 9, 2023. Welcome sa Cebu Updates. Kinayong higala si DJ Zeus Dag Masla. Ato na pud isaysay oy kadalit nga tampong istorya karong hapuna dinhi sa tuwang Pinili sa Gugma. Atong pasalamatan ang Cebu Update sponsors. KD Foundation, Kalambuan sa Dakbayan. Panagyusa by Attorney Joey Dalus. Kugi Uswag Sugbo by Attorney Vice Mayor Raymond Alvin Garcia. Wagas Ukuleles. Bisaya Icon, bisayaflex.com. Mayong hapon sa tanan mga viewers sa Cebu Updates. Kining tampo kalabot ni sa Gugma nga nag-uros-uros. Mayong adlaw kanimo DJ Zeus. Tawgal lang ko sa pangalang Call Me Joyce, 20 anyos, somewhere in Cebu City. Pero ko na ako ni makita nga kataga kung wala kay swerte sa Pinoy, sibog tas apam. Wa manggod ko siguro ko swerte ana sa duha, DJ.
Kana ako'y nakaila nga apam way back 2022. Nag-meet me 2 times and okay man me. Kaso, di good ko gusto na mag-live-in me or mag-sleep over. Gusto na ako nga mag-live-in siya pero ako dili may gusto. Kaso di good ko gusto nga mag-live-in me o mag-sleep over where. Kauban siya kay bawat good na sa ako Kay ka ng mindset lagi nga virginity di Jesus. In the best wedding gift daw, okay man ming duha. Kinasundo niya ko sa uma o sa amua. Every time nga manglaag mi, kilala na sad ko sa iyang friends, kilala na sad siya sa akong family. Bitaw, dali ra gyud di ay kaayo ma-disappoint ang mga afam DJ. One time ato kay naghagad siya nga manggawas mi. Unya nako wala nako siya replyan kay natulog ko. Muasad ko kabalo nga paingon na di ay siya sa amua. Salamat sa guru nako kay nagmukhang tanga siya. Moto nag-disappoint siya. And birthday di ay to sa iyang friend. Gibalikan gihapon ko niya and wala ko gihatod sa amua. Nakatulog ko kauban siya. Kabalo naman siya nga kabuntag ato kay nag-travel mi paingon sa airport. DJ, kay magbalik na siya sa ilaha o muuli na ngadto sa ilahang dapit. Okay me that time, DJ. Pagkahuman ato, kuway wala mi communication. Hantod na abot ang time na murag delay kaayo ang among means corrections. Nag-reach out ko niya DJ sa iyaha. Nag-reply siya sa ako Thanks God, walay nabuo. Sugod atong mga once a 1 month na lang siya mag-message sa ako Gina-reply yan sab nako. Syempre DJ, nahigugma man ko niya. Hantod niya once na blue mo na lang yun siya mo chat o magparamdam nako DJ. Nag-reach out ko ulit kay ako gumabalaan kung kami pa ba o dili na siya ganahan kanako. Dito ra nako nabauan nga na disappoint di ay siya nako sa ako Dili man good kusugtan nga mulakaw basta di ka makapananghid og tarong. Gipangutana nako siya kung unsa ba gyud mi, DJ. Kay galibog man gud ko sa iyahang feelings kung lisod ba siya nako o sayon ba siya nako. Murag naglibog sad ko sa imuhang conversation, Ma'am Joyce. Gimawtanan nako siya kung unsa gyud mi. Apan wa gud siya imik DJ. Naglibog gyud ko sa akong feelings para kaniya. Wala gyud siya nagtubag unsa akong buhaton. Let it go in the best choice gyud siguro ni para di ma-hurt ang akong feelings.
no, naglibog sad ko sa imuhang chat diri, Ma'am Joyce. Pero kung imuhang feelings karon, kung unsa gyud niyo sa inyuhang apam, nasakit na sila kong liog di gamay. Sige, nagdoko. Okay? Daro mo ni mas na. Okay. Mayong hapon sa tanan mga viewers na to dinhi sa Cebu Updates. Kalabot din sa iyahang na sinating nakaila-ila nga afam, no? Tanaw siguro niya o nakita gyud na to si Kuan Lion King. Okay, salamat kayo direct engineer. Oh. Apan maayo gyud nasayod siya, Joyce. No, ang ako ang tampo lang kanimo istorya, no? Katong mga viewers diha og naay ka advice sa ato ang sender karong hapuna kalabot ni sa iyang gugma nga nasinati sa afam. No, kay murag bag-o pa man gyud sila sad nagkaila. Nya sa iyang gisen nga message diri sa kuha kadto pa ning niaging semana apan wala mong gyud tano kay aduna tay mga importanteng lakaw mga ka-Cebu Updates viewers ug namoy mga ikatampo o ika-share sa inyohang nasinati kalabot sa gugma. Pwede ra kamong chat dinhi sa tuwang Cebu Updates o pwede sa tuwang official Facebook Dagmas Lazurs. Pero nga po na, samtang nagbasa ta sa iyang sitwasyon, kalabot lagi sa iyang nakaila mga viewers nga apam, no? Murag dali ra ka siyang naka-feel or sa iyahang storya na yun siya feeling sa apam. Naglibog lang yun siya mga ka-DJ, mga viewers na to sa Cebu Updates. Kung giunsa gyud niya paghunahuna, kung iya pang ipadayon ang iyahang feelings nga nasugdan didto sa apam. Ako pa nimo, Ma'am Joyce, bata pa man ka, napakasapangidaron nga 20. Kung naminaw ka o nitanaw ka sa ato ang programa karon, no? Pwede man nimo ni ato ning itambag, i-share. Oh. Muna ang imo ikatampo, muna ang ako lang ikatambag nimo, Joyce. 20 pa ang imong edad, napamantay mga uban pa nga makailan nimo o lain-lain pa nga masinati nimo kalabot ni. Ayaw pagdali-dali sa gugma, Joyce. Pero katura bang apam, Joyce? Diyos, layo pa kay ito. Basig, wata kabaw ba, Joyce, nga naay daghan mo atong gicharcharan nga apam. Ayaw jud ka ditso goan. Imo sang ila-ilahon. Apan ang ingon pa nimo sa imuhang gisend nga letter, niuli naman siya dito sa ilaha. Wasa ka nagpaybaw nga taga-asa tong apam. Pero ako rin mong tambag ni mo, Joyce, ayaw pagdali-dali sa gugma. Kay bata pa man ka. Naamasatay daghan nga mga problema, no? Kung imuhang kalabot ang imong gipili nga gugma, kung nahigugma juga atong apam, Joyce, ayaw na ato ka ditso-ditso dayon nga padalos-dalos, ila-ilaha sa. Kaya wa mata kay baog yun. Unsa tuy batasan sa apam, basig daghan sa kay mo. Basig tuwal ito sa manggoron, galaglaray, galakulakaw, galaglaag. Muna, Joyce, daghan pa man ka nga maila-ila, no?
bata pa man ka, mo na mga viewers nga na minaw o nasinati sa tuwahang letter sender gikan ni Joyce, nagpangidaron og 20 anyos dalaga pa ni gikan sa Cebu City. Moni, no, ang tambag ato ning basahon ang atuang tambag mga viewers. Please comment below. Gikan ni Thanos Aptik Pakilat. Akong tambag ana niya dong 20 anyos pa mana siya murag motor daghan mo assume. Ha ha ha. Collect and collect then select. Ha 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 ha. Oh. Bata pa man yun si Joyce DJ Thanos. Murag mo pabor sa gani niya. Ganahan na ba sa kagbata-bata, sad? Ayoko. Nasa si DJ Engineer Dere, Maro. Masig iya sa ning type. Pero shoutout ko ni Ma'am Jane Colina diya sa Tanghay City, Negros Occidental. Oriental. Men's Love Shots. O maying hapon diha. Labi na ni Love Wilbert Gloria mayong hapon diha. Ang ato ang sender karon, no, gikan ni Joyce, 20 anyos, taga Cebu City. Muna nagpa-advise naman siya DJ Maru karong hapuna, no? Wala man siya mga love scenes. Muna ako ang ikatambag nimo Joyce kung nitanaw ka sa tuwang live streaming sa tuwang pinili sa gugma. Muna nga bata pa man ka inday ayaw pagdali sa gugma. Una imusang ila-ilahon ang iyahang batasan. Ikaduha ang iyahang pamilya. O asa siya nagpuyo. Sunod ang iyahang mga background imong i-check kung unsa iyahang gipang buhat Joyce. Lisod sa ning apam Joyce kay wa man siga musulti og tagaasa ning apam. Basig nakailaylar sa dinimo dito sa Manggo. Manggurohay siguro kasad ka. Ayoko. Thanos Aptik Pakilat. Pangayo nga GCash number niya kay natay ipadala. Ayay. No? Ayaw dong. Bata pa ni. Ayaw ko. Ayoko. Ayoko. Mata pa ko. Ang bali na dali dong kay isa ni siya? ILD. Mo na mga viewers nga nagtanaw sa ato ang pinili sa gugma. Kay ang iyahang storya, mga viewers, murag nagpa-advise na gyud siya nato, no? Kalabot ni siya siyang nakaila nga apam since 2022 pa. Hantod nga apam ni uli, nga kaduha ra sila nag-meet. Siguro, dili pa gyud sila kuan gyud nga may laila ilang duha, no? Ayaw pagdali Joy sa imuhang tampo nga gugma nga maabot ra na nimong sa tamang panahon. No, katong naay katampo, kadalit o suliran o experience nga atong i-share dinhi sa atong live streaming pinili sa gugma. Dinhi lang sa Cebu Updates. Pwede din nyo itampo sa atong facebook.com/Cebu Update. Ato na yung basahon ng atong Cebu Updates sponsors. Bisaya Icon, bisayaflex.com. KD Foundation, Kalambuan sa Dakbayan. Partido Panaghiusa,
by Attorney Joey Daluz. Kugi o Swag Sugbo, Kusog by Vice Mayor Attorney Raymond Alvin Garcia. Wagas Ukuleles. Okay, shout out ni Ma'am Brera Sarmento. Akong usbo na ito mga katampo o ika-share sa atuang pinili sa gugma. Pwede mo mahimong isend ninyo sa facebook.com/Cebu Updates o mahimo sa atuang Facebook page, Facebook account Dagmas Lazos. Muna ang katampo karong sender karong adlaw gikan ni Joyce 20 anyos gikan sa Cebu City. No, mahitungod sa iyang nakaila nga kaduhara sila nag-meet up ang atong apam. Ayaw ko. Pero apan nimo Ma'am Joyce, muna ayaw pagdali-dali sa gugma. Ila-ilaha sa nga bago pa dahil mo nagkaila, duha pa rin mo kadla, duha pa mo higayon nga nagkita mo. Dali ra kay ka, madas. Ayaw ko. Muna DJ, kung na kay ikatampo sa atong programa mga viewers, atong gining i-share, i-like ang atong pinili sa gugma. Lisod man gud sad ni Ma'am Joyce, no? Nga ang imuhang tampo, no? Murag wa sa kay murag way unod ang imong katampo. Hindi sad maganahan atong mga viewers nga nagtan-aw, abi na kung nay mga romance. Naa kay mga chachar, naa kay mga kakuan dito. Wa man sa kay musulti sa imong apam. Kung sa G-status ninyo, ang imong sang gipili nga feelings, ganahan na kaniya, o bago pagay mo. Ayaw gyud pagdali-dali, Joyce. Mao na 20 anyos pa man ka, so daghan pa kang maila-ila nga apam. Soroy lang dito sa manggo. Bitaw, Joyce, kung itanaw ka sa tuwang live karong hapuna, pwede nimong imong ikadalit o daghang kayong salamat, no? Pinili sa gugma, kung mahimo itampo sa inyong nasinatian nga gugma, pwede ninyo ipadala din sa facebook.com/Cebu Updates. Sunod na sa higayon sa oras nga ito ang ikatampo dinhi sa ito ang programang Pinili sa Gugma. Kini si DJ Zeus Dagmasla. Maayong hapon sa tanan ug daghan kayong salamat. Ato ang vid sender Joyce gikan sa Cebu City. Pirmi gyud nako ni siya makita nga kataga daw. Kung wala kay swerte sa Pinoy, sibug kas apam. Wa man gud ko'y siguro kung swerte anang sa duha. Mapinoy ba o afam, DJ Zeus? Kaya na ako'y nakaila-ila nga fam way back 2022. Nag-meet me 2 times. Okay man me, kaso di gyud ko gusto nga mag-live-in me. Oh, okay. So mag-live-in, nahagad og live-in ang apa mga viewers.
ato lang ning gibasa og balik para ni sa ato ang mga viewers nga karon pa ni tan-aw sa ato ang live streaming. Okay ming duha, DJ. Kaso di gud ko gusto anang live-in. Bawal yun na sa ako kay kanang mindset lagi nga virginity is the best wedding gift daw. Ayoko. Okay man mi. Duha, gikasundo niya ko sa mua every time nga mulaag mi. O naglaglaag na din sila di ay. Kilala sad nako siya sa iyang friend o sa iyang friends. Kilala na sad siya sa akong family. Duha sila nagkita. Nya nagkaila na sila both side sa iyang friends sa apam o friends sad pud niya. Nakaila pud siya sa akong family, DJ. Bitaw, dali ra gyud di ay kayo ma-disappoint ang mga apam. Tiyaw mo na. One time ato kay nang hagad siya nga manggawas mi. O nang hagad na siya na-invite na sa apam ni Joyce, mga viewers. Sa to pa Ma'am Joyce, ikatulo na ni. Kaya nakita naman mo ikaduha. So ikatulo na ni yung panagkita kaya nang hagad na ang apam. One time ato kay nang hagad siya nga manggawas mi. Unya wala na ko siya replyan kay natug ko. Oh. Di mo mo sala, Ma'am Joyce. No, ato lang ning gibasa og balik ang iyang letter nga gisend diri sa atuwa mga viewers. Wasad ko kabalo paingon na di siya sa amo. Ayay. Murag ni adto ang apam sa balay ni Joyce mga viewers ha. Ato gini isay-isay mayo. Basig na hitabo nga romance, nga walang siya masulti diri, mauwaw siguro ni si Joyce. Salamat sa siguro nako kay nagmukhang tanga siya. Mauto na disappoint siya. Mukhang tanga man siya, Ma'am Joyce. Wani mo siya ato ba nga ang apam. And birthday to sa iyang friend. Gibalikan gihapon ko niya and wala niya gihatod sa amua. So may okay. Nibalik-balik ang apam dito sa balay mga viewers sa balay ni Joyce. Gibalikan ko gahapon niya DJ. Niya kaan wala niya ko gihatod sa amua. Maong nakatulog ko kauban siya. Tay basa. Naglibog ko ani mo, ma'am. Nagmukha siyang tanga. Maotong disappoint siya. And birthday day ito sa iyang friend. Gibalikan gihapon ko niya. Okay. And wala ko gihatod sa amoa. Okay. Niadto ang apam mga viewers sa balay ni Joyce. Unya, nagkuyog na day sila ani dito sila sa birthday sa friend sa apam. Morning, wala siya gihatod dito sa ilaha. Okay, gi-shortcut man guning ma'am good. Kabalo na mo sa nangyari. Agoy, mauna ni DJ Maro. Maong nakatulog ko kauban siya. Agoy. Mauna na ini di ay wala ko nabantayan mga viewers. Si Joyce di ay mauna yung mga viewers no? Ang iya no? Close parenthesis man ni Joyce. Kabalom na mo sa nang hitabo o nangyari.
Maong nakatulog ko kauban siya. Agoy. Ayoko. Natug di ay siya. Natug di ay siya. No? Okay, natug di ay siya kauban sa apam. Okay. Mauna na dito di ay mga viewers. Pagabuntag ato kay nag-travel me. Paingon sa airport kay magbalik na siya sa ilaha. Okay, so nagtug sila viewers si Joyce og ang apam. Pero wala naman gidetalye niya no. Gi-shortcut na niya. Pero niingon siya dire kay baw na mo unsa ang nahitabo. Sa ato pa na nahitabo ninyong duha, Joyce. Ikaw Joyce no, 20 pa may mong edad no. So sayang lang ka. Wadyo ka mapunta ni DJ Maro. Mona. Okay. Okay man made that time. Niuli na nga pam. Pagabugmaan na. Nagtapad sila tug mga viewers. Mautong. Iyang ding gihatod sa airport ang apam. Kaya niuli na sa ilaha. Maayo kay na Joyce. Nya, pila may gihatag sa apam. Humao din yung istoryahan ni mo day. Asa manggugmaan ni Joyce? Ha? Oh, bago pagay mo nagkaila, kaduha pagay ka ng kuyog, imo din yung naambot lang ni mo Joyce. Dali na kayong panahon Joyce, no? Ayaw pagdali-dali. Pagahuman ato kay wala nami communication duha DJ Zeus. Hantod nga naabot ang time na murag delay kaayo ang among means corrections. Unsa? Nag-reach out ko sa iyaha. Nag-reply siya sa kuha. Thanks God, walay nabuo. Okay. Walay nabuo. Nainahitabo nila mga viewers ni Joyce o katong apam. Pero ingon si Joyce dire mga viewers, wala daw nahitabo o way nabuo ni no? Wa siya na mabdos. Tuara. Sugod atong mga once a month na lang siya mag-message sa ako. Ni-reply sab ko. Siyempre. Mao na Joyce. Abtik sagay ka. Hantod nga once a blue moon na lang gyud siya mo chat sa ako DJ. Nag-reach out ko ulit kay para mabalaan nako kung kami pa ba o dili na. Mao na ikaw may nasayod sa imuhang nasayran diha Joyce kung kamo ba sa apam o wala na. Unsa man gyud inyong conversation niyong duha. Ikaramay nasayod kung unsa na stage level ninyo sa inyong duha sa inyong relasyon ha. Gisapot jud diri nimo sa imong storya, no? Napakay pinakilig-kilig diri nga wa kasabot. Dito ra na nako na balaan nga disappoint di ay siya nako sa ako tuara. Na-disappoint na ang apam ni Joyce mga viewers. Di man good ko sugtan nga maglakaw basta di makapananghid o tarong. Agoy.
Uli na maka siya si Ilaha Joyce. Tuwa na maka siya sa laing lugar. Nung nanghit pa man yung kagtarong, pwede na mo bakakan. At least kung ang apa magsigpadani mo diha, insert ang bulsa ni mo, Joyce. Shopping, laang. Mao na, 20 pa man imong edad, enjoy life sa ka, Joyce. Gipangutana na ako siya kung unsa ba good me, DJ. O sa takabaw na unsa gyud mo, wala gyud siya nagtubag. Ug unsa ang akong buhaton. Let it go. Let go is the best choice good. Siguro para di ma-hurt ang feelings. Mauna, Joyce. Ang ako lang yun ikitambag nimo kay wa man ka gitubag sa apam ug unsa gyud mong duha. Let it go lang jud ka. Let go gyud mo na ang sakto sa feelings, enjoy life. No? Mao na ang ato ang sender mga viewers. Si Joyce, 20 ang edad, gikan sa Cebu City. Muna mong ikatambag, enjoy life. Daghan pa ka makaila, Joyce. Ayaw pagdali-dali sa imuhang feelings nga way kasiguruhan labi na sa afam. Mas nindot Joyce sa Pinoy na lang ka. No? Bitaw? Joyce, ayaw pagdali-dali kay bata pa man ka. Eskwela sa 20 pa imong edad, eskwela sa Joyce. Enjoy pa sa imong life. Unsang naabtan nimo karon nya pamilya sa unaha, Joyce. No? Salamat sa imong tampo karong hapuna, Joyce. Nga imo jung gipili ang pinili sa gugma dinhi sa Cebu Updates. Mayong hapon kanatong tanan, kini yung higala si DJ Zeus Dagmasa. No? Daghang kayong salamat ug mayong hapon. Ligunon ang paglaom kay mo abot ng kabuntagon. Sudungong kaanyag nga padulong. Unta mabati mo, unya isinggit. Idalit ning awit sa pinalanggang subo. Kuyog ta manghupong ta karon ang pagpakabana. Ubanta sa kausaban, sugdan na nato karon. Walay usang nga mabiyaan kay matag-usamay na kong gabon. Ubanta sa kausaban, Ubanta sa kausaban, kauswagan, pero ay mahitabo sa tapulan ug banaan. Busa bangon ug bakod kung busa ang imong sakop. Bisdak walay biya ay bayanihan kinibay. Ang kahimsog sa batang subuanon, atong unahon magtanom og mga kahoy alang sa kaugmaon. Kun way tubig, way buhi ang kadubigan kinabuhi. Makabalay ang kabos gusto ng pagantos hanggang sa paglaom karon. Yeah. Ubanta sa kausaban, sugdan na nato karon. Walay usang mabiyaan kay matag-usamay na kong gahon. Ubanta sa kausaban.